ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:51 sa atong oras, Gugmang Giyak na, o ang Gugmang Giyak ay atid sa atin ng Biramax Capsule! Mas gahi, mas lami. Ang Biramax. Katong sig pangutana kung asa mapalit ang Biramax Capsule. Ang Biramax Capsule mapalit na sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy, o sa Butika Pangmasa. Mora na sila. Wanay dagay pharmacy pa din na mo maglibog. Mora na siya ha. Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy. So, nikalit mo piyait niya kung Save All Pharmacy o sa Butika Pangmasa. Okay? Bisita na mo dito. Na dito ang atong Biramax Capsule. Dagay si pangutana nga naman nga sa may nakalamian ng Biramax. Kay kani among Biramax Capsule, tanan ingredients sa ubang pampagahi na diri tanan. Tongkat ali, Korean ginseng, ginkgo biloba, horny goat with kanilang dahang Korean ginseng o usa kini siya ka energizer, normalizer ug stress reducer. Mo nang di lang ingo nga pampagahi, ikaw mismo nga gikan ka nagbay, gikapoy ka ng adlaw, makapabaskog ni nimo. Kay kaning Korean ginseng landaan, ginagamit ni siya pangtambal sa kanang fatigue ug stress. Mentally and physically. Mo ning usa sa mga ingredients sa Biramax Capsule. Okay? Mag-Biramax na! Og siyempre, ang atong gugmang gagati din sa atin ang TCK, the King of Colon Cleansing. Salamat. Ang TCK, namoy kailada inyong mga inahan, mga airpads na medyo dili, galisod og libang, galisod og gawa sa ilang mga hugaw. Ang Colon King, ang gwapo kayo ninyo ipang hatag dia. Kay kasagarang toksin sa tong lawas, mo din nang magsakit-sakit ta. Kay tungod kay mga ang atong mga ginakaon, mga preservatives ana mo na magtambay sa tong tiyan, ha? Kaning Colon King TCK lami kay ni siya kay ni siya Indian pot tamarind, Garcinia cambogia, malunggay, lemon, barley, green apple, psyllium seed powder, guava, stevia. Grabe. Busa ka mo, i-try na ninyo ang TCK. Di lang ni siya pang detox, napagid siya sagol nga gulay o prutas. Pwede na to ni siya i-cash on delivery, i-PM lang ko ninyo mga kagahi, ha? O ganggog mangyak natin ay din sa atin sa pinakabagong Mustang! Mangumusta para mangutang. Pinakalaming nga ladies drink karon. Available ni siya sa Ororama, sa Carmen Mart, sa Champs Convenience Store, Mustang Alcoholic Mix. Lami kayo, labi na ko na ice. Tisti lang ninyo. Labi na ko na mo yung mga party da sa inyong balay. Bawal pa man manggawas. Sa inyong balay lang mo. Ay mo kabala ka 10% lang alcohol ni ini. Bosa, itry na ninyo Mustang. Nagbabalik po si Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. But we will be back again. Good morning sa inyo. Okay, ito na po ang Lito's quote of the day. Do not let your difficulties fill with you the anxiety. Ansa? Anxiety. Ansa? Anxiety ba? Yeah. Anxiety. Do not let your difficulties fill your with anxiety. After all it is only in the darkness night. The stars shine more brightly. Ansa? Shine. The star? The stars shine Na, sayo.
Shin. Eng. Shin. Eng. Shine. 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 Shine more bright, please. Kasi shine ka na pagsubang? Ha? Pagsubang? Oh, kana pag Kaya. shine ano ba? Shine. Kanang bagong ligo ba? Anang, shine ka? Ha? Gisulawan ka? So salak to na pag istorya sa pasabot ato. Ang kahayag, gidako na. Di! Agay cool. Uncle boy, wag. Naglibog ko sa duha ka lalaki. Very struggle for the two boys. Kang Dodong o Kang Bubong. The name of boy is Dodong and Bubong. Naglibog ko. Very struggle. Kasi sila giduha ka panguyab nako. Is the two courting me, O gusto ko nga para way masakitan ako na lang silang ibasted. but I decide myself for did not be what to mean nasakitan. Dili mo hurt. Did not hurt the two boys. Did not be CS everyone. Nga ito mo! This is the starting of Love Line. Nano sa kadri? Oh, Di ako may schedule karon. Ano ba kadri? ako ba yung schedule? Ako schedule kadri. Ingon si Ilina, babalik ko karon. Ingon siya nga karon daw ko. Yun siya nga alas 9 pero ako alas 8 Ingon siya sa ako gani, alas 6 diri na ka. Napanay mo. Ara, mauna ni mo to si Sulusulob ka ng mura kag long sleeve, mura kag kagawad Ano ng may halin. Ano mauna ni mo si Bubong kay kapanimahon ti Elders Balayon. Dong ako sa mo dong, para di ka masakitan dong. Ayan lang pagpanguyab dong. Basted magyapon ka, mapildi magyapon ka nako. Kana imong dagway makalupig na ko. Yes. Sultihan ta kadaan dong. Sultihan ta kadaan. Amigo kami siyang angkol ane. Kaupa mi sa trabaho. Imo yang angkol, yang mama sa diri na sa ako gabangutan. Iyang mama? Oh, lakas kay kasing mama. Sultihan lang ta karandang karon. Kaniyang mama. Oh. Gahatag og Gcash ana. Oh. Gahatag mo tag Gcash ana. Wa kay mas ako. Kay kung padagway lang tabay, ay nang gyud pagdahom. Oh, sas kana na. Bisa pag imong nang murag turko. Nga walay ar. Ay sas. Toko na siya. Wala na. Kabalo ka nga bago ba kong facial? Hindi ka ni. Layo na kayo na sus, dagway ginoo ko. Ay na lang. Kasama man ninyo din eh. Uy. Oy, may gabi, Len. Len. Ganina ako sa CR. So, Sabak kayo mo doon. ano mino? Sa'y problema ninyo din. Ikaw na itong- Kay kumanin mo din kay mag-away-away lang. Ay, pag di na lang mumuan din eh. Ikaw. Dili man, dili. Sorry, Len. Ano yung manggod, Elaine, ganang... ako ginalan ako sa Dodo nga pa di siya masakitan nga imo ra magyapon siya ibasted. May pagmuundang na lang gid siya. Yeah, siya. Okay sa may nag-ingon sa imo ha. Nga ikaw may akong pilion. Oh. Okay. Oh. Ahora na. Gusto. Ikaw po dong, kisa man po yung nag-ingon nga sa imo ko mo padulong. Tabla! Bikat! Listen to. Kadyot lang Garbi, para mahusay ta, bong gawa sa dito bong. Gawa sa dito bong. Gawas dito bong. Bong, gawas bong. Gawas dito bong. Ako yung mo gawas. Gawas dito kay Bahok and Tilder eh. Kadyot lang, gawa sa ka dito kay mag-istorya sa amin ni Dodong. Damay. Anong ilin? Anong pan ba? Imong tel ba Bahok kay Balayas na diya? Kadyot lang kayo. Di lang ka sa gawas, kay mag-istorya lang migtaro. Gusto. Go. Ano yung Tilder yun? Les. Dahil lang ko sa gawas magulat. Di lang ka magulat lang ka. O ikaw, garap po kayo ka. Abi ba sa ni mo gibilin ta kadiri mo, ikaw may akong pilion. Len, yun ano Len. Samok mga tawanan ko, ako nagpailo, bigid ko nga. Kabalo bigid ka nga, dili, magay ko istorya sa siya, mong gusto yung pangaway. Daan ako nag-ingon ninyo nga di lay ko ganahan aning mga ingani. Di ko ganahan aning mag-away-away tungod sa ako alang hamis nga pa. Sada mong kaya na imong paaway kamunggay. Sukad lang yun nga naglakaw-lakaw ko sa kuan di sa sintro nga wa ko namanti dagan na kinanguyab na ako. Ami kita na yung paalin, murag ubod Len. Sukad di ko nag TikTok ko nga kita na ko akong di ko gabra dagan na din kinanguyab na ako. Kabalo gyud ko sa inyong mga tumong og tinguha. Len, imong paabito Len, murag ubod Len.
Say murag ubod. Ubod sa lapis ko. Dong, ani na lang dong. Di ko gusto ka ng gubot. Akita na? Wala ko'y sugto ninyo. Ha? Kay alas 8 na. Lin, ani na lang, Lin. Ani Kay, na lang. Alas 8 naman, Lin. Si Bobong, di na nako to pasulod. Ugma na nako to ipasulod. Kaya kung pasulod pa nato sa ma-overtime na Sige na, ta. Lin. Maghulat na lang ko kung kanusal, Lin. Ay lang ko bastira, Lin. Dili na ko, Promise. kapuyan ko. Promise, Lin. Maghulat ko, Lin. Kapuyan ko nga magsige mog away. Maghulat ko rin kay alas 8 na, Lin. Sige na, hulatan kay. Ugma na. Hulatan. Ugmaon na nato ni. Ayaw pag-anak ba?